yeah, oh. Yeah! Oh, Oh, yeah. Wala din. Malhan na malhan. Ay, mayong gabi eh. Alas 9:13 Gabi, na. Arp. Medyo na late ko, pasensya. Kaya dagan Late lagi ba ta? pang set rin. Lain ko kay padapat alas 9, alas 9 gud ayon. Oo. Lain mata din eh. Nana magkita on time, magkita. Mao Kami sa gali. papata na late. No? Ay, nadyo lang bro, ako ang walay mic. Check. Okay, take two. Take two. Na kay Mike. Oh, aba? Dili sa OBS, wala ko yung mic. Hello, tanan again. Mayong gabi. Welcome po sa Buenos Papis, the podcast! Pak na yun! Kung first time pa ninyo, so ang kaning Buenos Papis podcast ni para sa mga amahan, sa mga bana, o katong gusto magpakabana, katong musulod sa ikaduwas kamatayon, or gibuhat na mo ning Buenos Papis para just in case lang, no? Para dagan ta mo vigil. Bintas wa pa mo naka-decide diha, di at least pwede pa niyo makancel, ha? Pero in kaso yung nakasulod na mo, tagaan na ta mong tip daan kung unsa kalisod ang inyong gipangsudlan, ha? Ito po ang inyong Buenos Papi. Pag palandaan inyong kwaon maya si Bernie Bitok-Bitok. Alright. Siyempre, ito po si Papi Bernie Bitok-Bitok. Thank you. And syempre naman, wailain ang kauban ni Papi Bernie, si Papi Joe Romantico. Party kayo, may dala party kayo. Parte. So, maruto siya. So, dagang salamat. Salamat, guys. Okay, bye! Kalain. Dali So, ba? Moram na ito istorya, di ay. Uban Okay. dito eh. Medyo echo akong tingon, no? Doble mo ganyan akong input na ganyan, pandami ni. Kanay mo desktop diya. Way palunga. Tana daw, palungon ako ning mic auxiliary. Desktop. Check. Pwede ra. Sa mixer na lang kumuagi para walay echo. Okay. Lain ko, doble man gud napay. Lai. Nagagag mic da sige kung sa ikuan. Sige daw, paminawa daw di akong okay na ba ang audio di na ba ko kuan. Okay. Okay na ba? Nigawas na ang akong nigawas na ang atong question of the day, Papi Joe, Nana ha? Kay Magpabuaya unsa ni magpabuaya? Hoy, dili. Ubaya. Magpabuaya. Kay No? trending Sorry. karon ang music video ni Moira de la Torre nga paubaya. Trending siya. Because Trending, ang gikuha nila sa ilang music video, ang real life sweetheart. Kabro naman ta sa chismis sa showbiz mga gala. Kani mga lalaki, lalaki lang, may buda po ni mga chismoso. Tinuod. So, Mas siyempre, di ba, kabalo man ta sa chismis karon do wala pagiangkon na uyab si Joshua og si Joshua og si Leah na noon. Leo Martinez. Julia. Uyab yun ni Julia si Joshua og si Kuan. Anong mawala ni sa kong maining baba? Julia? Pangalan si Julia. Okay. Julia? Si Joshua o si Julia, uyab yun na sila, di ba? So, Correct. nahitabo na yun, na movie na langkat ni Gerald Anderson si Julia. Di ba mo man ito istorya, tamo na yun na nabiyaan da yun si Langkat, Joshua. Nga. Pero sa kabuutan ni Joshua, friends lang gyapon sila, na. So, gwapo kayo nga sila, may gikuha karon nga actors and actresses sa maong music video. Ug natin sila dialogue duha. Kung asag, very painful. Very painful. Dialogue. Tapos pagka very painful silang video, dagan kayo nag-react na to nga mga netizens. Okay? So, ang atong buhatong karon Papi Joe. Kay atong magkwanta, atong i-play, tapos mag-react dayon ta sa maong nahitabo. Sige. Okay ra ba na sa inyo, ha? But for the meantime, tingnan muna, i-wash out sa React mo ha, react ha. I-wash out sa niya. Wash out sa the earth. Adyan lang ha. Ayan. Ah. Wash out sa niya. Wash out sa earth. Wash out.
Wash out sa ta kay Ma'am Riza Galaura nga nasa Canada karon Erp. Good evening dia sa inyong duha. Pa-shout out naman from Canada. Uy, tarong Si nga, Ma'am, basta Riza. OFW, tarong nga pag-greet, tarong nga. Hello kay Ma'am Riza Galaura. Ana, Salamat ana, daan, ana, ma'am. ana. Ang amo ang stars, ma'am, ay galimti. And Rofis Cos, may pagpaminaw, that's my son Fernando Bukidnon, Nicole Naima Angie Isarip, Naisim Jang, si Hold On Flora, Aha. Aning Anili, Jerome Caniete, Aha. si Ray Mark Del Puerto, Hello, Brad. and Love Magdadaro, si Joy Sahulga, Nico, Jerome Isabel Caniete, Aha. and si kasi pa yung mga naadin si Heiner Mangaron, Hi na. ayan, wash out kay Welvin Salvo Madrina, kay Tata Kazarcon imong kuan Erp imong batos sa sponsor. Syempre. Naghatag og stars ato. Salamat boss da. Boss, thank you, April boss. Sam. I love you, And boss. si Kanyuan Rosalyn Digala. Yan, wash out sa inyo. Basta na kayo nakakita da Erp sa imuhang feed Erp. Kay sa ako, moto siya. Si Aimee Miyay, Mark Alar, Ray Castro, PJ Nataraki, yawag apelido oy, Almi Miyay. Sa pangalan si? Si PJ Nataraki. PJ Nataraki. Lisod kayo kung babalik kay Natariki. Domo arigato. Domo arigato gozaimasa. Gingigis ka. Lain kayo kung nabali Erp by scramble si PJ Natariki. Lain. PJ Nataraki and si si ba? Muna na sila karon si Nef Atubre. Yan. Salamat. Thank you. Salamat. Panyero Rofis Cos des may San Fernando. Salamat Thank kayo. you for the love. Okay. Yan. I love Stars you na all. Oy, ikuan sa murag tulo ra makabuk nag-share din ni Erp. Dagan kaya to pang shout out. Tulo ra kabuk share. Paki-share palihog sa among Sir PJ Nataraki, shout out sa imo. Ayan. Hello, sir. Isa nga Salamat. maninood man mo. Sorry. Okay, so mora to sir, kay daghang salamat kay bye. Salamat guys. Actually, ang atong nakabutan diri question nato for today before ta mananaw ani atong I'm sure ang uban nakakita na. Ako lang ni ipakita nga Wala po kita answer pa. Sorry, Wala po kita. wala pa kita. Wala po kita, bay. Oo. Kung ikaw papiliin nasa mga magpaubaya ba ka? O ipaglaban ninyo ang inyong gugma? Yun Yes. Paglaban, uy. Labi na kung nanata sa level karon pag yun, Erpa. Kaning atong level, dili na ni level sa katong patwitams, paning high school, paning college niya. Nanata sa Level na level ni siya. karon na kanang pangminyo na ni, pangkasal na ni. Oo, kanang pang forever lugar. Ano lugar? Pang forever na ni. Forever. Ang pangutana diri no. Ani man no. Ay, Ang grabe. pangutana grabe Grabe nara Kay basin man kun mo ka nga. Ay Brad, kung tinodo ni mo labang usa ka tao, magpaubaya na lang gyud ka kung asa ang iyang happiness. Nay mo ana. Well, Nay mo ana. na mga inana gyapon Oo. nga sitwasyon. Pero na napoy mo yung paubayan Brad. na lang. Ayo ana Brad. Kung love ni mo ang isa ka tao Brad, ipaglaban Brad. Nasa nga na. Laban, Brad. Ay, sa tawag ko na tong waiter, kadugangan pa na to ko sa kakisa. Dili, Brad. Love kila ako sa Brad. Abi, Brad. Maoy na. Boy, maoy na mga igala. So, muni karon ang atong isgutan. Magpaubaya ba ka o ipaglaban mo? Actually, dili ang full akong ipakita diri. Dili full video. Dili full video ako ipakita diri. Yan. Katurang Sige, ako na lang magtanaw po. kanira, ang ako ipakita, katurang ilahang dialogue. Ilang dialogue okay, raw. sige, Kasi sige. ilang dialogue dyan lang kayo ha. Kaya, nabikil yun taanin yun yung kalakihan eh. Dila ako sa ibutan dito nga part lang ha. Ang naitabuan ni mag-uyab sila, review lang or pa. Oo, 2 days ago pa madin nila nga post. Music video, tapos nanghanggat siya og kasal, Mm. tangang ending dayon, ni Sibat, ni Kalitra og Lakaw, na runaway bride si Julia. Ay! Pag runaway bride niya, nibalik din siya. Oh. Nagstorya din sila, dito na nila gipagawas ang ilang mga gibati. Are Ala. you guys ready?
Ready na ba? Ready na ba, be? Oh, Tanawa. heart sabi. React sa mo. React sa. React. Heart sabi. Heart sabi. Kung ready na, heart na Ready heart na ba? sa. Di ta magsugod kung walay heart, walay reaction. Heart sa. Oy, salamat kay Vernie Mark naghatag og 100 stars. Salamat. May nila ni ay mo kabala ka 50-50 mini Joanny. 10 ang iyang Uy, stars salamat, ako ang Salamat, 90. 50-50 yun na siya. 90 stars ako, G's ang kang Joe. At least, Ang ako ang G's ang patas ra ako. 50-50. Patas ra. Oh, wala kay aral eh, Biki. Siyempre, amigo better beat. Gusto nga lagi mula ba sa tuwa? Ay, yun. Patas yun. Oy, heart sa mo diya. Uy, di ko mo oy. React sa mo da, react. Dagan na yung mga mga sharers. Oh. Salamat kayo. Okay. Alright. Ready na ba mo? Ready? Are you guys ready? Okay, kadya lang tanawa ang naong ni Kuano. Nagpiyong-piyong Naghangad may pa lang gala. na. Nagpiyong-piyong may gala. Timing kay Valentine's Day nakapiyong gid siya may Oo. gala. Kinsa kang nasa ubos, ana? Ang pangutana, kinsa ang nasa ubos? Makita naman Kanang mo. inanang itsura. Makita naman mo sa Zoom, di ba? Makita man mo sa Zoom, kita di naman ba? ako sa Zoom. Na din eh. So ready na mo guys, ready na. At least gamay ra delay. Art mo na ni siya nga time nga gibiyaan na si Kuan. Si Gibiyaan Joshua. na si Joshua. Okay? Oh. Di ako lang ipakita sa imo ang katong Kuan. Katong morning apart nga tong nagpakasal na sila. Okay? Mm-mm. Are you guys ready? Tanaw na to niya. Kung unsay na itabo. Aperti, grabe kayo! Grabe kayo. Wala pa. Inana. Wala pa wala. dai. Mm. Masaya ka sa piling niya. Hindi ko na bibigyan pa ang tanging hiling ko lang sa kanya. Huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Pag di ko naisip na merong hanggan. Nalalay. Nalalay pa ako siya. Story na sila. Sabi oh. I'm sorry. I'm sorry. Josh, I'm sorry na pagod ako. I'm sorry na wala ako. Kapoy na sa Kikapoy. Natakot ako kasi hindi kita mahanap doon. Binigay ko sa lahat, naubos lang ako. Ay, sorry, nasaktan kita. Sorry. Sorry kung wala ako nung mga panahong kailangan mo ako. Sorry kung Nado si Kurikong? wala ako nung kailangan mo nung mga kapitan. Sorry kung May Kurikong lagi daw siya. kung hindi kita naprotektahan. Kurikong, ano siya Kurikong? Kurikong. Ano si Kurikong di ay? Oh, Di man lang butong kita na naprotektahan. sila. Di nakatutok si Julia, oh. Mura guilty, oh. Mura guilty, oh. Di katutok, oh. Takot ako. Di maayo ni.
Cobra daw, cobra. Pero gusto ko nandun ako. Gusto ko nandun ako nung nasasaktan ka. Audio out to there. Pero wala. Siguro dahil alam ko na rin na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Sinubukan naman natin, diba? Lalaban naman natin, diba? Yeah. Tried. Gusto ko mag-thank you sa'yo sa lahat ng memories na binigay mo sa akin. Hindi na natin nagawa yung mga pangarap natin. Masaya na ako sa mga pinagsamahan natin. Masaya ako na masaya ka. Saya ako na masaya ka. Yan, yun yung mga linya. Gusto ko maging masaya kayo. Gusto ko maging masaya. Ang ginoo ko. Kasakit maging masaya pero sakit kinaba. Pinalapan. Thank you. Thank you, mga babae. Ako maganahin. Minsan, Thank you. Sakit ang iyong kag masaya. Dahil sakit ka na. ayan na. Millions na. Ako ka. Kung sa Gusto kinuha ko ka malaman mo nagisagpa na ni babae. Na pinapatawad kita. Pinapatawad din kita. Kung saan pagliog? Liog, may gala. Liog yung gikumot na yung Simot ang likod sa dalunggan, medyo baho-baho. Ba't mo nang tagalang niya? Imbis maghaling. Pugnaw. Huwag na oh. Dapat take care of yourself, you know. I need to. Ang mga buwisit. Gilaka na lang si Joshua na kaysa mo kayong gasto sa host. Pero sa wakas ay kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap laban. Undangon na nato ni Megala na. Andangan na Herb, Ningit-ngit, kailangan Herb, di ba Megala. Herb, di ba? Ningit-ngit na Megala, ningit-ngit na. Ayun ka sa Ani dalawang magunaw. puso. Ani magunaw. Mga buwisit! Yung mga tawhana mo mga... Nasuko og kalit. Labad ang ulo. Bayad naman katanan na do. Basing na, ang mga supplier ba? Basing na kung nag-away, wala nagkuhan niya, wala pa nabayaran ang mga supplier ha. Grabe, mga klase-klase. bas mo. Klase-klase ang mga nanubag. Basa rin eh. Nainigon nga, the official music video for Paubaya hit so strongly. Kay grabe, 11 million sila karon, 11 million views. 12 na, Grabe, Herb, 12 na. Ay, 12 million na. 12 na. Paspas 12 kayo, ha? million, Ingon nila, 517,106. hit so strongly, especially getting Julia and Joshua to star in it and have them write their dialogues that we all know aren't scripted. Dili daw scripted nilang dialogue. And comes from their hearts. Hala! Gikan daw sa kasing-kasing. Just make it so powerful. It was a beautiful closure for Jos Lea. Napoy nag-comment dire. Na daw deleted scene ato.
Na-deleted scene. Ang deleted scene daw, biglang pumasok sa eksena si Gerald Anderson. Okay, nipasok na si Kuhan, Gerald Anderson. Gerald. Tapos, ningon na si Gerald Anderson, pre, tapos na ang kanyang kahapon. Isa ka na lang alaala. Ako na ang kanya ngayon. Kung ako rin bang hanggang sa wakas, di tayo sure doon. Grabe. Nainiingon nga, Yaway. feel ko yung emotions. It feels like it's not scripted anymore. It's more Scripted. like Oo. their true feeling and closure. Ay, nako. Ang ilang mga hilak, Erp, no? Makita nimo sa hilak ni Julia. Kanang dili pugos ba marag normal nga pagka-aga sa iyong tuwa ba? No? Ang emotion ba? Si Sana ko Joshua, naman napoy naghilak nag-recommend rin, Joshua's part hits real hard because he really wasn't there when Julia got into rumors. She was holding everything alone. That how strong she was, and I admire her for that. Nainipanig kang kuan? Joshua? Julia. Julia. Oh. Okay, kato daw mga panahon nga grabe nga rumor, nawala daw siya itong atang. Grabe mga galay. Na pa nag-comment rin, hindi sapat yung mahal mo lang yung tao cause behind that, you really need to be on his side pag kailangan kanya. Kailangan Kasi kanya. nakakapagod lumaban mag-isa. Tight heart sa lahat ng nagpaubaya at Check, piniling mag-let go. Kahit gusto mo pang kumapit sa mga pangarap at pangako nyo sa isa't isa. That's why ang ating question for next, magpaubaya o ipaglaban? Sige Ipaglaban. Muna itong istoryahan, be. Dagang kay mga nag-istorya dire. Darling Heart. Unya pata sa itong mga komento, ha? Okay na. Depende sa sitwasyon, mga idol. Alangan man og ipaglaban pa dyan nimo siya kung wala na siya ilab nimo. Ikaw na lang ang nahigugma. Kaugalingon rin nimo ang mag-antos. Bisan pag ipaglaban nimo na kailab nimo kung wala na dyan siya gusto, wala na dyan lami. Wala na lami ang wala na dyan lami ang relasyon. relasyon. Mas maayo pa. Iwayan na lang hatagan sa kagawasan. Dayon move on na lang. Di talaga kayo ang para sa usa. Tapos imo ning luglugo ng iyang liog. Tapos ibitay din dito sa Wala ba? Sorry. Wala lang kabutang. Nadala lang ko sa emotion. Nadala kasi emotion naman. Relax lang. Si Joshua yang una pero si Budoy ang wagas. Atayo sa doy. Alam mo, akong dakong sala. Namo gyuban ni nga na Erp na sa kabalo na sila Erp nga gidawdaw sila na sila malipayon. Pero gusto pag nila nga murag ikalipay pag nilang magpakamartir ba mo na ipaglaban pag nila kay napalagi ni. Tinod. Malay mo nara ni. Kay comment Earth, basta pa rin masave pa ang relationship. Labi na kung taas-taas ng agis ng relationship, di ba? And then gusto nimo nga sayang masaya ang mga memories pero usay lagi sa side pun nga tao nga wala na pud siya naghatag og bili sa mga memories. Namang yung bata, dili uban diretso lang madawat nga ha. Ingatong lugar niya kalimtan ang among 10 years. May mga na 10 years na mo, grabe na mong ipagdaanan. Tanan mga tagip-tip na tilok na. Tanan mga alom na sumpay na. Halos nagsabot na ng inyo. Tapos, unsa lugar na ilalan niyang bayhana na, kausa lang. Tapos, unsa lugar, pulihan dayon. Basig gilumay na, napagyan na siya. Pasangin lang pag inang lumay. Lumay. Dali lang utan na, tinuod yun ng lumay. Muna mo yung ipaglaban ako ni Bekay, basig nalipat. Nadala lang siya ng bayhana ba? Basig na, madala pa din yung kan. Mubitaw na yung uban. Bisag klaro na nga gipulihan, tapos wa sila proper closure. Mingon pag yun nga, dili bay, kailangan mo magstorya. Dapat yun ni proper closure. Para asa pa man ang proper closure, para harap. Kaya na ginuban na gusto nilang harap-harapan daw. Kaya na uban. Oo. Pag proper closure na tana, magbulag na tana, nagkita man otro Erp. Daw be kay buak man kayo ang gisol over. Tana kami ni skirt Erp. Di tirahan. Bisag mo babay na tana, ang ending Sabi na mumupon na ko po. Unya, wa ka gimingaw ani. Wa ka gimingaw. Nana mo na yung bisag magbulag na tana. Kaya kabalo man siya nga may weakness niya, Erp. Na yung mga hanap po nga mga lalaki. Na yung mag-iban mga babae nga magipagbulag sa textra.
pero sa harap-harapan dili mapungan. Oo, karon nga mga panahon Erp, usually wala na gyud kay harap-harapan. Mo nang karon nga panahon daghang kay miingon nga dapat na proper closure. Oo. Kay before man god la pay cellphone, wala pay mga inani nga mga technology, di pa inani ang technologies. Actual gyud di ba? Magstorya gyud ka. Bulagan ana. Tadali ra mo Storya gyud. magbulag or kung text Pagkahay. ra, magpakuan ka, mag-text ra ka, ana, wala emosyon ba? Wa nimo ma-feel ang imong pagstorya so di pa ka wala pa. Kay malay mo na pa ang luoy factor. What Yeah. if kung confused pa rin siya? Oh, katong ang nakaapan mo gyud nakalain Erp kung inani for example karong panahon sa text magbulag. Ang katong tao nga mubulag sa imo kay wa nay gana sa inyong relationship. Para sa iya ha, okay ra gyud siya bay. Kay pwede ra siya nga pag human yung text change siya og number. Ay, Di na siya magparamdam sa imo, di ba? pwede. Katong tao nga imo gibulag in love kay sa imo bay, muy luoy. Di siya Correct. kabalo kung saong kaniya Tama. pagsuyo, di ba? Pero Kung aminin na dapat tayo natin- mga chance na pa ano. Aminin na natin, naging mga panahon na gusto na mo magbulag pero nagkita man mo otro o nagtagbo na pa duha ka bungoton, wa na sad mo nagbulag. Napadayon na pud gihapon. O ana ang nga panahon dayon is kanang pag humanan or pag abot mo sa inyo ha, pag text ba gapon. Yeah. Hindi na ko maabot na ta. Di gihapon ang ending. May gabi ida kay Donsky Baclayo. Dagang At kayo. TCK. Dagang kayo salamat. nag-comment. Luta Sino? tayo. Paubaya na lang. Okay. Sama na mo ng pag-fight sa inyong relasyon. Na ingon din paubayan na lang unaon man nimo on pag-fight Kung siya lang gihapon ang ka mubuhi. mismo, bibuhi na nimo og wala na love. Yan. Na yung mga nga mga Siya lang tapon na gihapon yan ang mubuhi. garboso. Gwapo ta diri. Di Itsuraan ta. di ta kuya kay mas hitsuraan pa ko niya. Mo Si sa galing. kuan talong. Mo nang gingon nga worth it basad ng imong Ay. gikuan. Worth it basad ng imong gipaglaban. Usay dili talong ang basihan okra. Ay nanapon na tong internet karon nga unstable na sa Hey, kano sa mga gini interrupted masulban na. Nanasan niya akong 50 Mbps. Nga ang actual 100 or 800. Kapag nasa katwiran ipaglaban mo Ay nako, ito naman kay tayo. BPS. Sa bagay, na po yung man nga worth it po di paglaban. Naman sa nga na Erp. No. Kung kanang imong gipaglaban, worth it ba sad na nga tao? Kung anak nila ni congressman, ipaglaban na oy. Di ba? Tagaan kag bagong iPhone. Basig or kuwan, anak na ni mayor, ipaglaban po ng anak ni mayor. Ba pa man. Ikaw nang musunod na mayor. sa status sa life. Sa mga nag-comment rin sa ato, mga garbuso, hitsuraan daw sila, ano daw yun nga, kailangan pa manggid daw magguan. Kung dili, Totoo, kung wala. Ay, nanasad ni! 0 kbp. Ay, ginoo ko. Nanasad na Dayon. ni. Ayan. Nanasad na ni. Pasaylo agi mi sa mong internet nga 50 mbps. Bernie matanan. Bitog-Bitog's net worth bandwidth is low. Ay, nako, Diyos ka Lord. Bandwidth is low to earth. Gibi kill ka. Agi na, lagi. 50 Hello kay mbps Justin matanan. Magaliano, JKM Enterprises. Uy, kumusta naman na siya? Nawala na Okay, po. naka-earth. Kumusta naman to sa kung kumusta na siya? Uy, daw salamat na. Sige, no. Nawala na po. Joe, nawala ka, Joe. Where's sa wax? Ay, Diyos ka, Lord. Ayan. Yan. Kasamok ba ano eh? Ayan. Balik na. Kung saan ato kani internet ni mo Erp ipaubaya ipaglaban. Ipaubaya lang ako ni oy anit para sa tanita ako para sa sulbaran ni. Kapoy kisig bayad og 50 Mbps nga nila ng resulta sa akong internet. Ay nako, Diyos ko Lord. Ipaglaban pa ba na ni mo Erp? Ipaubaya na nato ni siya. Baya na ni. Wa na gini. Ay. Na uban. Bayon sa na din. Okay. Ngita ta din ng mga ano. So mo ni siya karon ang ato ng istoryan. Paminaw mo.
Ay, niyon di ko, pag ni-greet mo ko kanikuan ganina ni JKM, iyon din ko Justin, nga, kumusta naman na siya? Di mo, wala mo ko ikitag post-posan ni Nicolas. Nabisi lagi siya sa trabaho lagi. Nabisi Nabisi sa trabaho. ba? Okay Kaya ba sa ba? business nila. Okay ba bang relasyon? Okay ba ba? Ipa bang ipaubaya din, ipaglaban. Paglaban pa ba na? Ipaubaya ba na? Adi mo magay ko po sa bagay showbiz mo kundi sila nga couple. Brag okay pa, brag okay pa. Okay pa ma'am daw. Okay. Palayan na ninyo. Brag okay pa na sila. Okay. Okay. Sa ako pang po kanina, ang atong mga followers karon mga garbuso. Ipaubaya na diretso may man daw dili mga itsuraan. Mo na ni siya. That's why ang pangutana diri ingani. Kano sa di katuon mo give up sa imong relasyon? Mo na ni siya. Kay basin magusitag ipaglaban sige ipaglaban hantod nga wala angay ipaglaban. Ani ang mga pipila sa mga pwede ninyong tanawon kung worth it pa ba ni nga ipaglaban ang atong relasyon. Okay? Ang pinakauna gid Erp. I don't know kung mo agree ka sa ko kanig yung kuan kalipay. Sige. If you're still happy with the relationship, mo gini dapat pinakauna kay mao bitaw nang uyab ta. Tinod. Kay para Agree ko na, ma-inspire agree ko ta, malipay ta, kiligon ta, na murag na-value atong life. Wala rin itong, di ba kung lipay kay kasi mong relationship, bisag unsa ka lisod sa panahon, buhaton yun mo ang tanan, bisag unsa kalayo imong ludanan, sa ikalimang nga bundok, magpa-load yug ka. Matug yung ka. Kay because mo may mong happiness, bisag unsa ka lisod, bisag pag moagi kag napulo ka swab test, para lang gid ka makaadto sa ilang balay, or kapila ka, bahala pag iswap pa ng lubot tapos ibalik o pansak sa baba. Willing you ka. Tungod kay, Kapila ka makwarantin. happy man ka bay. Bisag unsa ka hago, gaan ra para nimo because you're happy with the relationship. Ang problema Correct. man gud, if di naka-happy, bisag gamay ra nga niya nga request, manya lang siya. Paliti ko kuan bi French fries. Ay sa ilayo ito. si Prince Boy, makadoubt na si mong health. Wala na. Ang gagmay nga man niya, di na ka mamuyok. Sa una, katong happy pa ka sa relationship, gamay niya nga problema, mamuyok yung kag ayo. Manguyab yung ka, magsige kag sorry. Pag di na ka happy sa relationship, mamuyok lang siya gamay, o magmanya lang siya gamay, di mo tagdan. Bahala ka na, o sa kasimana taway tagdanay. Kahit kininana ba? Ba? Di ba? Kaya nung ka na, kung dili mo ka happy earth, di na mamuyok, bahala, suko-suko wala ka. na. Nasuko-suko siya, kaya Didma. nagmanya. Didma ka, bahala ka di. Ano yung mong kuwanda? Tinod. Di na mo text, di na galing mo text, kung naniud to ba, di naman mo text, kung asa siya, mo na siya. First yun, pinakauna, kailangan na mo, murag mo na ning sinyalis na kailangan na mo, ayun yung naipaglaban, ipaubaya na na, if you're not happy anymore sa relationship ninyo. Mo na yung pinakauna Oo. niya. Okay. Number 2, kanisab. Kung wala na Sama ka, na. kung magstorya bito sa about sa iyang mga plano, sa kinabuhi, kamatingala bito ka nga murag wala na kay part, murag di na ka part sa plano sa iyang kinabuhi, kana. Brag, ako, di okay raman ka. Kana, mo naman ang mga problema diya O unsa Basta kayo din mo abroad ko, pabilin lang ka din eh. Okay rin ko. nga nawa nakapil sa plano. Usa sa diya anang pasabot na ko nga wala na ka sa plano. Kanang mga time na kanang halos nasa gikabisihan, di na ka i-involve. Nasa gisud nga negosyo, di kanya i-involve. Nasa kabuangan, giubanan nga kuan, di kanya i-involve. Di na siya mutawag. Brag, Di blind mo na kayo ka ba? Blind na ka. Sa iyang kapambuhatan. Nakurat na lang ka nga. Nadi ka diya sa party. Nadi ko diri love. Sorry, wa ko nag-text nimo. Ayay. Uy, love ni, sulod di ka nga grupo kaning Tila George Group? Ayo, dahil lang, niapil ko sa Tila George Group, kaya kuhan man gud. Barag, wala ka nag-iyon love. Ay, wala lang. Agay, kanang may nga na, barag wala na kasakuan. Barag, okay ra nga na wala ka, pwede ra po nga naa ka. Dili ka uban, ana. Barag di naka-part sa iyang mga plano, wala na ka, di naka-part sa iyang kinabuhi. Brad, di na ka kabalo sa iyang magkakaitabo sa iyang doon, no? Something na herb, no? Tingala lang ka sa Facebook, ha? Nadi sa resort, o siya nag-text sa mo. Ayaw, ako din, uban mo kuminitita. Grabe, walang yung ka nakaingon nga padulong ko sa kuhan. Sa Ay, kinanglan yung lugar? Kinanglan yung lugar kung mag-inform? Kaya, nadi ka sa balsa katong Sabado lang? Oo, birthday mo sa akong tita mo natin. Mo ba, wala ka ka-text?
wala na mo. So, kailangan yung lugar, it takes yung lugar. Mauna na. Or, nakay negosyo, sa ko panggingon. Lang, nag-open di ka uguan, kanang pag-imbal sa mar. Nga negosyo, wala ka nagsaba lagi nga na di ka ni. Wala, nag-char-char lang ko na ako agad kung ano. Mo ba? Ay, kabala ka kay libre na kapon. Ay, kabala ka kay uyab man ta ka na kay discount. Di ba libre discount? Kana, pag wala lagi ka sa plano, Brad, ayaw na ipaglaban, Brad. Ipaubayan na, Brad. Wa na kay murag sa pa man magpabilin pa magana nga wa na kay kanya ipahibal gani sa iya mga plano nga mga negosyo, laag. Correct. Uban pa, di ba? Kani isa katulong nga pwede nga senyales. Kana bitang herb na mora o kanang halos ikaw na perminti ang mag-alaga sa iya. Mag-atiman, something inana. Wapo man ang mag-atiman, pero kana bitang halos na mura bitaw kanang mura di na gid siya makalihok sa iyang kinabuhi kung dili ikaw ang halos ikaw na bitaw mulihok tanan mo nga na bitaw ang dating. Nako, Diyos ko, Lord. Undangin na ng mga ngana. Na halos siya di nagakaligo. Halos wala siya direksyon sa kinabuhi. Di na siya magkuan, di na siya mag-alir kasi magkukalingon. Ta ikaw na lang mo nag-care sa iya ha. Ligo-ligo, pud lang mo na makiligo. Sila siya kaubog, sila siya kamaoy. Ta ikaw lang perminti na diya ta murag pasagan na isa ta ikaw murag no sa naman ni murag ako naman lay ga-care sa iya ha oy. Siya murag naman siya pakialam siyang self. Okay, murag wala siya pakabana no, wala siya pakabana. So murag unsa man ni oy? Yun duwa. Kana murag ay na. Inana nga sitwasyon na murag wa na kay siya pakibitaw, murag ikaw luoy gyapon kay kabay nga ikaw gaatiman ra permi sa iya. Correct. Like murag ako na may gadulaan ni, murag og diyan na dayon mo ako think sumpay. sa future, something na ba? Og diyan rin mo sumpay ang mga emotional og mental abuse. Pag nanagaling ka sa mga anak, kanang relasyon na sa mga blackmail, sige, bulag dito kaya itong sex scandal. Ako na ba ito gidownload gikan sa CCTV? Kanang mga anak, kanang bitong, nanay mga blackmail, nanay mga threat, tapos, maot na rin kayo. murag nanay mga physical violence. Di naman na love. Kanang mga inana bay, di naman na love bay. Kanang na klase nga relasyon na. Wala na inada. Correct. Borag mo na ng panahon nga ipabato na ni Misa. ayaw na ipaglaban, ipatulpo na. Tulpo in action. Hashtag na nagkuhan, tulpo in action. Tapos, mintras sa'yo palang galing nanay mga ingani, ayaw na ninyo ipa-worsen pa. Ayaw na mo pagulat nga, mumata na lang mo, dagan, na namoy tinidor sa likod. Na may gataop ng mga kutsilyo simbak ko. Appreciate yourself, ha? Guwapa ta diri. Unsa naman yun? Unsa naman yun? Grabe naman ako. Mental abuse, emotional abuse, ginatreat na ka, unsa ba yan na something, o kana. Na maot na naman na ba? Dili naman na love in an earth. Kanina nga sitwasyon. So dili na ka magpaubayan. Wait, duwa. I mean, dili wala na ni paglaban. Ipaubayan, ayaw na paglaban na ginoko. Ihatag, iparaffle sa inyo mga silingan ng mga chismosa. Iparaffle na ginoko. Or, para digil kayo, pakanaog ka ng sandwich nga na rat killer. Pwede. Para magbula-bula ang ba ng uyaba na. Ipausap niya nga, nay, mentos, gini, durarat dito di ay. Pero kasi nga to, madunggan, no, nay lalaki, no, nga kwan. Unsa ba'y balik kong babae? Ay, kanang muingon, nga, sige, buros ra ba ko? Pwede po na nga threat. Pikuton, something na sa mga single. Or, sige, akong papara ba, si General na ba? General Merchandise. Sige, kung makipagbulag ka sa ako, sige, sniper ba? Ipakulata ta ka sa akong kuya o sa iyang mga kuan, sa iyang mga frat. Sa iyang tanod ra ba ito kung kuya? Iyang frat. Fruit. Pwede sana no kung babae. Black na lang yun sa imo. Kana po mga babae. I don't know. Gusto ko makabalupod sa mga side sa mga nerve babae. Gusto ko sila mag-comment kung unsay style sa mga babae ka ng mga inana ba. Unsay katagara. Wala ko ka experience. Kanang gibulag. Nahin nagkuhan. Kanang gibulagan na nun nimo. Pero sige po sunod-sunod sa sadsan. Ano yung ana? Nay, nana. Wala.
Kitsa ka na siya. Kinsa man ni. Kinsa ka na. Di na ipaglaban kung sugod pa lang wa kay part sa iyang life. Dili ikaw iyang Paano love dos- awit. Da. Naangay ipaglaban kung sa sugod pa lang wala kay part sa iyang life. Ayan, dili ikaw ang iyang okay, maring mo ibasa. Nganong kabaluman ka anak Bern na agian na di ay na nimo. Na yung mga DJs na ko Vanessa sa June. na yung mga DJ na ko sa una nga nag-open up silang problem. Naray. Maghikog kay, dili man dyan niya ipaubaya, sige ipaglaban. Makapaubaya pa ko sa katao, kung strong ka nga tao, kung kaya sa katao. Kanagan ba'y tao ani? Hilig og kinataw. Kaya sa katao, kaya man niya nga i-give up ang tanan. Pero nabay ubang tao nga dili kaya magpaubaya. Hala sige ipaglaban. Ala. Kung sa duwa wala na jud ending hikog pahulay kung gugmang istorya. Ayan easy. i-recommend. Ayan na inana. Sabay. Grabe kina kamaot ng inana, dili na siya makaano. Sabi mo kaya si Master Poppy na ba? Mangka man mo eh. Dili. Malipayon mo Grabe siya. sa kayo mo maka-mention eh. Siya man mo'y wala gipili. Tama ba? Si Poppy bang wala gipili? Siya man na ingon na to nga magpaubaya o ipaglaban. Ay ha naka-give up if na ay new release song na sad si Moira. Si Moira ra ang sisiha diha. At tinuod yun na, wala na ko ipaglaban kay mismo respeto sa kuha, wala na diha. Kana. Number 1 na kanang mag-respect sa imo, murag wala na bitaw. Murag halos. So man sige ra man may kuan na ni. Siguro mo ko di kabastuson na ni. Kaning isa po Dorp, kaning isa pa, dugang. Okay ba? Usa sa mga senyales sa kailangan di na ninyo na ipaglaban. Kung tungod sa iyaha, giusab ni mo imong kaugalingon, dili na ikaw. I mean, na may mga ubon butang nga nag-change ka. Like, for example, dati, adik kayo ka or nakay kuan. So, na-change ka for a better tungod sa imong gugma sa iya or naman siya. So, mo na imong gibuhat. Unsa naman kakaron? Ang problema Unsa lang, naman kaden siya? namay siya. Ang problema lang, kaning pasabot na na siya. Kanabitang, dili man ni ako bay? Kanabitang, for example, jolly ka nga tao. Jokirong ka nga tao. Pero tungod sa iya, gibadlong ka niya, pag jokir-jokir yung ganan ng may ngana. Sobrang pakaulo Yeah, pakaulo na maka, gapugnan ang imong happiness. Mura kag kiko, ano ba? Undangin na. So, ang ending nimo, Gabutan ka. gabutan ka, di na ka maka by yourself. Express. Di na ka maka-express kung sa pagka ikaw. Dati jokiron man ko bay. Or dati kuan man ko, pero ano yung ani man ni? Mo na naisa rin sa problema. Dako kayong pag-usab kay na may kasagaran na nga mahitabo kay sa mga lalaki pud na mubadlong sa ilang mga girlfriend tingin na. Tama. Na, So, mo na, ang problema, nausab ka. Unsa ba bay? Napay sa lalaki. Na style. Oo. Na jolly kay sa hilig kay sa bubangkag istorya sa mga ilang grupo. Ibadlong sa mga uy pakaular sige ra magkagkuan tabi-tabi. Or nakay hobbies Pero na. bitanabi. Nakay hobbies sa dugay na ka nga mo na imong ganahan yun. Tapos ginapugngan niya. So di na nimo siya gabuhaton tungod ana sa iya. Ay kanang may ngana. Wala na di. Usay okay naman ang sometimes ang imong partner medyo mo disagree sa mga uban butang. Okay raman po na. Pero dili pwede nga murag totally nga usabon yung ka nga. Kani dili dapat. Nagibay. Dili pwede. Tinuod Kay din remember- grabe good 100% good ba? Remember, mo bitaw nag-uyab mo, kay namo sa stage nga getting to know each other para may bawan ninyo inyong mga differences, inyong mga problema, mga dagkong apan ninyo. Para you will love each other just the way you are. Kanta na ba kanta? Kanta ni Bruno Mars na Di ba? Mo bitaw Kanta na. na ni Bruno Mo Mars. bitaw nag-uyab mo para makita-kita mo, mo gina siya di ay, luy ada yan tiil. Bawa din nag-ilong. Ay, gabasa din ang ilong. Ay, medyo malditahon din na siya, ana. So, after niyo makita mga di maayo nga kinaiya, umayon din mo din na, saman, willing pa ba ko nga mulaban ni nga person? Ipaglaban pa ba na ako ni? Ganun yan na ba? Pero ang ending mga di ako nausab na ka, wala na, brodin na ikaw. Lagi. Ang pinaka the best bet diha, mo bitaw mapakasal ka, mo nang mubang kasi mong forever, kay mo ni siya nga tao nga,
Pag-abot sa panahon nga, di maging perminti best lang imo ipakita. If time comes na mapakita kasi mo mga worst na mga attitude or something and still this person will understand you o willing nga mo sabot sa imuha, magpasensya, o di mo na siya. Pero kung kani nga tao gipausab imong personality as a whole, giusab ka nga dapat nga wala ya. Butan na gyud tanan-tanan ba? Usa na sa mga senyales nga dili na nimo angay paglaban, ipaubaya na ipanghata na iparapol na napalirin. Sarapol na i-giveaway na lang na. Correct, ha? Or baka i-garage sale. May pa. Yeah. O na di ang istorya. So, magpaubaya ba ka o ipaglaban nimo? Sige, comment daw bebe unsa man inyo ha. Paubaya or ipaglaban pa. Unsay mga rason nganong kinanglan ka nga ipaglaban pa ninyo yung relationship? O unsay rason nganong ipaubaya nimo? Go. Ana si Amy, oh. Hoy, Beshi May, Megs, diha ayaw na ipaglaban. If nakaboros na kay namugsit og lain, ngilad ka na. Death penalty dapat. Ay, grabe siya, oh. Grabe ka dyan makano eh. Grabe siya, oh. Grabe siya. Labaw pa sa judge. It means dili kaniya madawat kung unsa ka kay ginakaulaw man kaniya. Si Adel Maloloyon, guwapa ko diri. Ah. Uy, Adele, shout out Adele. Again, Kung kanina sino pa yung among nakaramdam ng pain. gipakita ang kuan kanina video ni Moira. Moira. Moira de la Cruz. Ibalik nimo. Moira de la Torre mo ito. Moira de la Cruz. Di na ako butag audio. So mo ni siya nga video atong gina-istoryahan na. Kay murag real life sweetheart maguni. Karon alam mo, usa sa nga ako ning ipakita kay syempre daghan kay uban nag-comment kay keso looy daw si Joshua keso daw igatan yun ni si Kuan, ano ba? Andungog ba ni Julia, di ba? Andungan ni Julia kay higaon kay siya napatan. Wa mo takabalo kung say real score nila or something, no. But you know, to be honest po, it's better ba sometimes nagi mga butang sometimes moagi og harsh. Pero lisod kayo mamakag magod sa self. Maybe na okay sila, abi ni Julia nga okay na si Joshua. Pero sa tamang gyud na mas may galing na nga nga as early stage nga napamaday sila nakita. But i-assume na lang nato gyud nga si Gerald Anderson na siyempre original chicks killer bagay na si Gerald Anderson. What if ang mga lalaki po normal man gyud na pagkita nila medyo nagpa-cute gamay, gwapa pod si Julia. So what if nalay gitisting si Gerald? What if ang iyang primerong gibingwit siya na kanang gusto mo ng kape? Yeah, lesa nagsugo. Yeah. Sure, gusto ko ng coffee. So medyo nanay, medyo nisugot. Ana, kamano lang ka, di ba? Something. Ha? Ana. Tapos, what if kung pagumanday, iyato nung taka sa inyo. Ana, alam mo lang mga lalaki, kung ganang mga pinatesting ba? Kung medyo kan ba niya. So, isugot. So, paano? Potential. Sure. May potential. Nisugot og kape. Nisugot Unsa ka tono, Erp? Unsa ka tono? Sure. Kana lugar? Sure. Dili kay sure. Ana, Sure. high pitch yun. Ni high pitch, sure. So medyo minito say medyo giganahan. Ganahan kay taasong Always remember, girls, kaning mga lalaki, pagingan ng reaksyon sa babae, wala na. Medyo nanatoy mga labaw na tag mga 5 kay Chan ni Stephen Curry, ana. Steph Curry. Pero nanay mga 5 kay Chan nga advance na nga puros 3 points, ana. Tapos, siyempre, nag-change number, Erp. O sa may mga testing sa mga lalaki, gitistingan og good morning. Good morning ang gi-message lugar. Ibutang nato ni reply si Kuan. Good Julia. morning to. Yan. Ayan na. Medyo naipuntos. Ang buhaton sa lalaki ana, ang reply ana question. Anong gagawin mo ngayon? Saan ka ba? Ni-reply po. Erp, pag mo reply na, Erp, kung ni-reply na, Erp, naka-lay up si Stephen Curry na. Stephen Curry, 2 points. Kung ni-reply.
Kung sumpayan galing na ni Kuan, Clay Thompson. ni-reply pa gani og Joshua, question. lucky, Gibalsan og question ni Kuan, ni ano ni magano ni masulti ni pangalan Joshua. ng babae? Julia. Julia. Sa Oo, bukay. Kung ni-reply si Julia nga, okay naman ako. Tapos iya da yung replyan og another question. Ikaw, anong ginagawa mo ngayon? Ay wala na. 3 points na po na, Herb. 3 points na. Ikaw na half court. Half court na. Gikan na. half court Oo, na half na. court. Lalima ka ng utana. Suminto si interesado, gusto og Potential. conversation. Oo. Gusto og conversation. Ayan na. So, Potential na syempre, pwede pa magkita balik. may, Tingnan na. unsay point na ako. Si Gerald Anderson, nagpakalalaki. Ba. Siyempre, lalaki ko dire. Sa kabalo ko nga na si Joshua, medyo nisukol man. Ibutang na lugar. Kani ako lang ni nga panagapa. Tapos nag-shooting pa. Tapos dito pag nag-shoot Yay. sa Japan. Kato ilang Ayay. movie. Romantic Oo. nga place. Kabalo na ka, basta lagyo ba ka nga lugar. Wa kay mata. So, kung Oo, mag-holding free hands kay mo mo. diya, free kay... Makalakaw. Ah, Oo, pwede. may lain pa. Pakilig-kilig lang lugar, Herb. Ano lugar? Oh, ana ah. Ano ba? Pwede. Oo, Lalagi pwede. buhat, pakilig-kilig. Oo. Oo. Kilig-kilig. Ibutang na nato, wala tuyo What if na ay pagkukulang si Joshua? Joshua. Ibutang na nato basig mo ani lang kani ako panagka-pragapon niya. Ato-ato lang niya. Ato-ato lang ni, panagap lang ako ni. Hungi. What Ato-ato if lang ni, istorya lang. si Joshua ang iyang mga topic kay mga binataot kay halos parehara silang edad. Tapos si Pwede. Gerald ML Anderson, Permi. remember ML Permi. Remember, kani si Julia, medyo kulang ni sa pagmahal sa amahan. Kay Kuan ba yan? Medyo dugang na bulag ba ni si Kuan, Dennis Padilla. What Correct. if dito niya na-feel ang pagka-fatherhood, father figure? Ni medyo Kay matured, Gerald. medyo matured ang istorya. Oo. Ta medyo mga istorya about mga medyo ano ba? Oh, big T na. Punta na ako dito. Ano ba? Taon. Tapos share din sa mga mga mature na mga style. I'm sure dagay na imong haters, dagay na yung grabe si Julia bay. Grabe kay wanya gina. Kabalo mo, so walang gin mo kabalo. I'm sure nag-struggle pud na siya na nga time. So bagay di man sa minyo. Remember, ang usa ka babae pag dili pa na minyo, napagi siya right mag-date, makapili. Kay mo bitaw mo agi sa mo sa stage ug uyab-uyab kay getting to know each other mo if you guys are kuan ka na compatible. Compatible. So, siguro, okay na siya to. Then, nakatingin na siya kang Gerald Anderson. Uy, okay ha. So, ito nakatesting? Medyo naka-experience sa mga Experience. pamamba. Mga yan lang siya. Pamamba lang sa ito istoryahan. At saka, saan ka? Punta ka dito. Mag-inusapay tayo. O yan. Tagalog. Mag-inusapay o. Mag-inusapay tayo ba? Matured things ang istoryahan. Ayun na. Iba to gentleman, dili binataot niya istorya. Kaya nabiyan na, mo ba na yung mga weakness sa mga babae ng mga younger na kulang sa pagmahal sa mga papa? Pila yun ni Julia karon ba? Pila yun ni Julia? Kasi lang tawagan sa ako ba? Hiraw. Pila Julia ron na. Pila edad ba ni Julia karon ba? Mga early 20s pa ba na? Mga early 20s pa siya na malamang. Tapos si Gerald, mga pila na ba? 30s 23. 23 years old. Si Si Julia. Julia ito. O si Gerald, pila edad. Malamang na sa mga... 30s. I'm sure mga 30s na na. 30s. Napa na yung mga... Karumdong ka sa Yeah, una. 31. Tapos, 31 years old. tapos kung pakwartahay sa, di wasa ko na yun natungo ni sa kwarta, si Joshua mo pa'y pagsugod. Si Gerald, dako remember ka kang Maha Salvador? Gikuha si Maha og helicopter giadto sa resort. Dili si Maha si Bea to, di ba? Si Bea Bea ba di to? napay before ni Isa? nagmaha pa Salvador. No, eh. Oh, di ba? Ha? Oh, 31 31 si si- Gerald Anderson. Oh. Mag 32 karong March ha. Advance 32. brand. Oh, see? Ingana mga idarabay, matured na, grabe experience. What if? Kani, panagap lang yapon ha, panagap lang ha. What if kung narespetaran yun? Sa Japan, ha? Dito sa Japan. Ay. Japan. Nadugo Wala rin ka na. sa masta. Thank you. Habit na. Eh, gusto niya ma-experience ni Julia kato mga tingog sa Di yabo. Mo na Wala. siya gingon may gala. Ako lang para sa ko
Mayroon po na nga, siguro, bad trip lang, kasi siyempre love team man sila. But I'm sure si Julia maybe nag-struggle po siya ito nga time. And again, disod kayo mamakag sa kagalingon nga happy ka sa katao if you're not, di ba? Sometimes lang, ayaw rin ta mangitag diferensya sa katao pag nanay new one. Tana, katong wala pa'y bagong ay kapuli, tana, gitry sa tatog fix. But, well, whatever, siguro niabot si Gerald nga medyo mas ano siguro. So, di na ito ma-blame na nga tao. Again, human as we are, we commit mistakes. Tao ra po na si Julia. Nadala lang po. O siguro na lang siya nakita nga wala na ito nakita. Nakita niya kay Gerald na... Dako ba na yan nakita? Taas ba na yan nakita? Wata ka balo. Kung sa baka na yan nakita. Ugaton ba? Ugaton ba? Wata Nagan ba yung buhok? kabalo. Wata ka balo. Siya ra mo'y nagbitbit siyang kaugalingon. Ang uban, mingon pa tana nga, I'm sure ang uban karon silang kalagot, mingon silang, ay, tana si Joshua, si Kwan, magbulag na sila, mahimo ra, mamiresi ra na sila. Wag ganon. Pero I'm sure ba yung sa kaya nakita po ni Gerald, no? Ipulihan mo si Bea Alonso. Perfect naman to si Bea, bro. Sa'yo lagi magkuhan ba? Ano doon sa mga kalaki po nila ni Bay sa showbiz bagud bay na nakadako dagan kay sila mga dula man pud good. Na sila yung mga nakita nga wala gyud tayo nakita po. Like, malay mo na day bun. nakabalo. Malay mo na day bun isi ko anday Bea di ay nga dugay ra kita ko tago sa hita dapit mo nang naturno. Pero ganun talaga. At least wa sila gipalitan na. At least wa sila naminyo. Mo ni mga gwapo sa tanan mga so mo na din kay siyempre kaning Buenos Papis para man sa katong mga modol pa lang magminyo or dugay na mo sa inyong relationship. Na magyuban po karon po na dugay na sa relationship, murag ang kulang na lang yun kasal. Pero something na problema silang mga selves na murag ipaday ba ako ni pakasal? Hindi naman ko happy, murag na bored naman ko. Basta sinanamuan na nga stage, uy ayaw niyo padayon na. Kay mas lisod na mas nga. Mas na maistorya mo daan. Mas lisod na nga. Nisulod mo kami nyo nga dili mo happy. Ang ending nga na mag-cheat lang gyapon mo. Masamot na nun kada ko yung sala. Sala pa sa usat usa, sala pa sa gobyerno, sala pa sa simbahan. So mas maayo pa to nga ingana nga mintras layo pa kung dili na mo kuan malipayon then let go. Kato among gihatag kaganina nga mga sinyales mo na to siya. If dili na mo happy, stop it. Mora na siya. Hindi na happy, ay nag-ipaglalaban mo. Ipaglaban ang angay paglaban, pero pagtanong ako, ayaw na. Okay, ko ayaw na ninyo na, kuhan na diya. O ayaw na mo kalagot kay Julia. Gwapa man siya, so napod siya right mamili. Diba? Gwapa man siya. Katong mga batig na, ano mo pagchusi-chusi? Isa ra. Doon ilagay si Julia bagay. Siya madlasdakan perbino sa mga bashers. Kasi siyempre si Joshua. Madlasdakan ba? Si Joshua yung image siya buutan. Di wala siya bahid. So siya medyo, dito mo panig tanan ng netizen sa iya. Si Julia mo'y takabalo na ka sa mga apelido ng mga Barreto. Mosa na ilang mga Diyan sa naigo ba? Mosa na yung mga usa sa mga dungog. Mga dungog sa mga Barreto. Barreto. So, moro to, ha? Salamat sa inyong pagtubag. Alas 10, na. I-share na ninyo. Ipagpaubaya o ipaglaban ba na? Ha? Again, nata sa Spotify, sa mga nagtanaw o naminaw karon sa Spotify, maying buntag, maying gabi, maying hapon, kung sa man mo oras na maminaw. Salamat kayo. O sa tanan nga, mo pa'y pagtanaw sa mong video kay wala nakapas sa live. Salamat po kayo. Please, paki-share, ani? Paki-kuhan, o siyempre naman ko yung mga highlights, ani, ako rin i-download din niya. Please, i-post ba din mo sa bitok-bitok, no? Yes. O siyempre ang atong Bisaya Oy t-shirt. Yeah, salamat kayo. Bisaya Oy t-shirt, clothing. Ikuan niyo, i-click niyo dito kay na mga kuan ako gipang promo nga mga shirts sa Bisaya Oy clothing sa tawag. Pwede ba din ano kanang dinimigid sa PC gid ka dapat magana maghimo di ay. So akong gi-try. So i-check ninyo Bisaya Oy clothing Bisaya Oy clothing sa Facebook o sa Instagram. Alright. Yan. Follow po ko ninyo sa YouTube nako, Joe Romantico, Instagram Joe Romantico, sa TikTok, sa Laika, sa ako ang Facebook Joe Romantico. Nako yung live MWF sa Jam Tabay sa akong Facebook page sa Joe Romantico. Salamat guys.
Og syempre, paki-follow sa Bitok-Bitok University sa akong YouTube. Bitok-Bitok University sa akong fanpage. Salamat sa inyong pag-follow. Og sa akong mga solid na 230,000. Thank you. Og sa among podcast. Now, ito nga, Spotify. ato 230,000. Apila po ko ninyo diha. Okay, kurat. Og Instagram na ko, Bernie Bitokto o Bitok-Bitok University. Salamat Correct. kayo sa inyong tanan. Og Erp, dagang salamat sa imo, Erp. Salamat, Erp. See you sa Thursday na po para sa lang edisyon sa atong Buenos Papis the Podcast. Ito po si Papi Bernie Bitok-Bitok. And syempre naman, Papi Joe Romantico. O ang atong featured mo na ba ni? Ang Music atong- video, local song. Okay, ang every weekend nasad may gusto nga ipakita o i-feature nga local artist. So, teka muna ha, ako sa ning ikaw gigi-download na nako. Gimingaw na ko ani bay? Gimingaw na ko ani nila bay? Kay gina sa Ang mga song ng mga ano ba? Muna akong gaganahan po. gina-play man nato ni siya sa kuan? Sa MOR dati. Okay. Sa radyo dati. Oo, so sa tamang mo naman eh. Okay, daghang salamat. Og siyempre, unsay title nato ani? Sabi na nga song akong Kani gitadahan. ay katong hulog piso. Hulog Piso. Hulog Piso. Rap ni siya ni Jack Lord. Taga-Cagayan niya ba ni? Jack Lord. Okay. Ito na. Ingat mo tayo. Love you all. Bye! Murang tama, magsablak ka agtira, magsigirag lamlama. Hapsay raming kamira niya kamo saba-saba. Kalit na maghilaka, hinapaka unsaba. Ug dili ka daog kalit ug sagit. Hala panguli mo sa inyo. Ako'y gakabalaka kay sigira mo kapas mo. Kada tingdula di mo ilaw pa ni udto. Kaligo mo dito kay labihan na mo kaanso. Diba kung kinsa man ang inahanan ni nga bata, palihog lang kuhaasa ni ninyo. Kaya ang inyong anak labi nagikaalingasa. Gasigig singgita mo rag demonyo. Gamay na lang nabilin sa akong pasensya. Basin unyag din ako mapasaylo. Mura na midirita na no mga piniriso. Ini magtipok na sa hulog piso. Pwede ba kung kisama ng inahanan ni nga bata, palihog lang kung hasa ni ninyo. Kaya inyo ang anak pertilagid kaalingasa. Gasigig singgita mo rag demonyo. Taon-taon pa ni sila tanan nga mga wala. Pagka kayo ang ilang sinsilyo. Mura na midirita na no mga piniriso. Nagtipok na sila sa hulog piso. Nagsumbaganay kay wala ka baus. Bisag siya ba nga halagi bunda kang mouse. 5 pa'y edad pero unsay gilantaw. Cartons kuno pero naghubo og blouse. Pati ang among headset dili na masuot. Kay murag sira nga bungot kung imong masimhot. Ang amo ang keyboard dili na mapislit. Ang coin slot di na mo dawat sige glow hit. Ba dong kadako basta balikas. Og dili mo maghilom paglumba mo panggawas. Di ra ba ni tantong baga ang akong paspas. Tagaan ta mo og nangita mo sakit sa lawas. Tupig pa'y mayor sa silda mga banat. Bisag asa na nagkalat. Ayaw na og katingalag manimaw. Tangabat magulat. Tangangay magulat kay anaan na sila. Hawani na sila. Pwede ba kung kinsa man ang inahanan ni nga bata, palihog lang kuhaasa ni ninyo. Kaya ang inyong anak labi nagikaalingasa. Gasigig singgita mo rag demonyo. Gamay na lang nabilin sa akong pasensya. Basin unyag din ako mapasaylo. Mura na midirita na no mga piniriso. Ini magtipok na sa hulog piso. Pwede ba kung kinsa man ang inahanan ni nga bata, palihog lang kuhaasa ni ninyo.